Hello mga kaproud mananagang, good morning. Naana po may karon, buka na po may dari sa akbang dari sa Garang. Pizza 3 August 3. Karon adlaw mubuka na po may. O subaybay lang man ninyo kay makita na mo kung saya mo mga tuwa dito. O bisan man saya hatag sa Ginoo mo dako kay magpasalamat kung sa ihatag na mo karon. Daghang salamat. So proud nanagan. Ano po siya na nag-balapay lang mo nag-vlog? Vlog. Ano lang dito mama? Hindi. Kuwan. Lain lang taon tong akong kuwan. Kuwan lang. Terima dito na dito. Oy, editan ko. Wala, gusto lang na. Kuwan lang. Lagi talaga. Kayo. Sige na. Mato sa tugtad niya. Okay, may wala mga laki. Ako matig na. Ikan pa niyo. Luto dahil ikaw, makita ka. Ang asawa na mo. Pagka si Gubita. Sa mga kanya nga, bro. Murumag. Sa puno ko sa ubos. Tiboy na eh. Tiboy. Kuha na, ibutang sa ubos. Karo, ano ba? Saya na eh.
Motor gid ka kay. Ako balik. Ano ay? Balik og. Ano nang pisik kalay? Wala may pula kay ron. Wala po ginamay magpula. Ay, ikaw daw, dito ba? Na. Ayang, wapo yung kapwa sa kapwa na parang malapit ako. Malapit. Yo. Dara sana po. Musik. Kamu lang. Kita mau belajar apa pun dan aku tahu. Doktor sa great oras. Main lagi. Bukag sa ikaduha bunaan. Kitong. Ay, si Nicole. Kitong na na. Ilang kya. Walo-walo guys. Sulod. Anak, may kitong. Kag walo-walo. Halas. Dalam kita tawag ka, Nicole. Ini, na. Bakasi. Maka. Maka, Ol. Bakas din.
Tingnan nyo guys. Uban may buko. Hindi na pwede mahikapan ko. Hindi na pwede mahikap. Oh, kaya butite. Yung bike. Alay lang ang bike. Okay daw. Dali!
Daghan to gapo no. Tinglo. Pansat oh. Mana nang pada ugma ano kung ikan pag Ladlad. Wa man giladlad. Ano nakaubangan mo pagladlad ni gaw? Oh, linggo. Mana kita ugma? Pastor, mo palinta si pastor. Nami ginagawa na ng kano lang. Ang menos ni wow, klaso na. Balik lang mo dahil gaw ba? Ngaya ay gaw ba? Atang. Ngayon na tirada ron, atang nag-aya ay. Pag yung das agang ko ano. Iya Ah, pandas agang ka ng Nagbinay ko yung mga bagal. bakit tong tinga. Oh. Murag binay ko. Pukuan mo ubod rin sinakaw ubod rin. Karon nakakuha ka dari tuloy dari oh. Kasi na ada dito ron. Tos lang kita anay, ano nang kita eh. Agad mo putas sa langis gino. Kuan raman po doon, tigom-tigom. Dong tubig mo. Oh. Tangan kulien. Agi, ay. Kuan ng Taho kayo. Gwa dito sa pendon daw. Pagbuka sa sinyo, ugma lang bentag. Gani kol. Gamay mo na to paghapon. Sige, katulad karon sa nato. Ayo ba? Itong imuha. Ito mo gyud. Ano Sabi ng urban doon ay wala. Hindi mo tagak man. Init na kayo. Nakuha na mo. Sabi ako, ganahan mo gaw. Lingaw gyud. Shit. Body. Ako ang hunas ng hapon ay kuno. Oh, ano Tingtang tingtang po daw. Yan sila. Tapos na sila. Pan, unya ko pa. Pakuwari ko balas ng hapon. Di man po makuwari atong suba na mo. Mahal kaya ay. Nya matagbaw paghakot kay di mabot balay, nag-liver. Mahol paghakot. Sila na hapon na dito. Oh, ito balay ato tag 800 ang kubiko. Ako biko. Ito nga. Coba. Ito nga. Guys, Pakuwari pupunta. atong suba dito taon. Dalom. Undas may kuwari dito. Abot magtaob mo suba dito. Ito ra. Lagi ko na pangwari dia. Ipo na panu. Ano, iya pa na ibig. Dito ko dito ron. Kol kaya uyap dire kol. Iya pa na kol. Jay daghan na lo. Ha? Ada ketin ninyo. Dilan sa nisa ko. Bunuan. Sangit. Tawagan dito gaw. Gaw? Imo to gitawagan tong kukoy dara. Oh, gitawagan ako. Ampun balik kinoon. Oh, dugay na mo lang yung plano. Oh. Wala patawago na po ka para ladna ikaw may monitor ba kibali. At wala gawla tabo to. Na. Masuk gas itu, Bang. Abot na guys. Abot na.
Oh, ang bigat. Sobrang hangin. Hangin kaayo guys. Proud na nagat, dito na nagtapos ang aming video. Huwag niyong kalimutan mag-follow, subscribe sa Facebook at sa YouTube. Maraming salamat.